Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Pero ako'y nahadlok aning imong buhaton, Dorina. Ay, kabala ka. Mamiligro lang ko kung mugawas ko din sa pay. Nga naman pala ka pa man ka. Naa ang pulis ng imong gipabantay nako sa gawas sa gate. Unsay pulis? Matod ko, ang pulis ng imong gi-request nga naa sa gate. Nagbantay nako. Wa pa ko maka-request og pulis nga mubantay nimo, Dorina. Unsa? Nakabati ka ba sa akong gisulti? Wa ko'y gi-request nga mga pulis. Dili. Ha? Di alam mo. Dorina, asa ka? Ayaw mo pagawas, Joseph. Oh, may gilili sa bintana. Pasigaan ta na suga. Oo! Nanglingling! Niluloy! Pasiga ang mga suga! Ang tanang suga! Nano, Dok? Pasiga alang! Ang tanang sugas bay! Siniluloy ang mubantay sa luyo. Nana, nakapistol ako. Oh, unsa man na? Kalit kami hayag ang sa bahay. Gabi naman kayo pero anong gipasiga man nila ang tarang suga? Niluloy. Noy, Ay, bantayin din sa luyo, ha? Tutuki gid ka ng kakawayan. ha? Ay, ma'am. May kurog ba ang tuhod, ma'am? Ay, Kung magpadaog ka sa imong kahadlok, mamatay ka. Kung doon ka makitang tao maglihok ang nagkakahuyan sa luyo, singgit na yun. Nagkasabot ka? ay kisa may akong gipasabot. Mga daotang tao. Ay, unsa? Timan singgit dayon kung doon na kay makita nga tao nga maglihok-lihok ang nagkakahuyan. Ay, magduri ka? Diya ka. Ay, unsa naman ni? Ay, unsa naman ni? Ay, nagkurog naman yung tuhod ko. Doon na din mga taong gagahadlukan sila Ma'am na. Dok, tan para godok. Unsa de atong gibantayan? Ang imong giingon nga nagbantay ni Dorina, ang pulis. Pero, pulis man siya, Dok. Nganong mahadlok man ta niya? Nga imo maning gipabutang din niya mo bantay ni Ma'am Dorina. Nanglingling, wa ko magpabutang og pulis nga mubantay ni Dorina di as gawas. Unsa? Tutuki gid ninyo maayo ang gate, ha? Ma'am. Dorina, unsa ano nimong pistola? Kung doon ay magpapambuang og sod din sa bahay, mapusilan yun. Ma'am. Dinhilang mo! Dorina, asa nam ka? Dok, uy, naunsa naman is Ma'am Dorina? Wa naman na mahimutang, Dok. Nanglingling, nanagana lang siya. Unsa man yun ang asawa ni mo, Dok? Ay napagdagang pangutana pa. Sundo na lang nato ang gisulti ni Dorina. May igaanan man din hikilid sa ilang paril. Paingon sa loyo, sa may sapat. Kinahanglan makakita ko agaanan paingon sa sungod sa akong bahay. Mingaw ang gate. Liniun ko sa gawa sa gate. Mingaw na ang karsada sa gawa sa gate. Wa na'y naglihok, bisan mananapa. Hay naman ka ang lalaki nga nangita na ko. Kung nagpapulis-pulis man siya, kinahanglang masakpan ako siya. Hala, Dok, tanawa. Migawa sa gate si Ma'am Dorina. Oh, dili. Mag-unsam ka sa gawas. Diya ka lang nang.
Oy, Dok! Ayaw tan mong panggawas tanan. Uy, basig makasudi niya ang daotang tao. Wa na gyud may gawas gid ang doktor. Patay na gyud ko ini. Dorina! Dorina! Oh, inang to si Dorina. Oh, tuwara siya. Mipid-pid siya sa paril. Huwag nagunit siya sa pistola. Kinsa man ka na iyang gilili sa kilid. Kailangan masundan ako si Dorina. Oh, misod siya sa daan, kilid sa sapa. Dapit sa paril sa bahay. Kinsa man ka na iyang gisundan diha. Nila ko suluyo sa bahay. Uy. Ang sapa ka na nga, sumpay sapa sa ibaw. Sa bahay ni Boss Iman. Silingan na di mo. Huwag ka na si Dorina. Dili ni Mahimo. Kailangan akong malikidar kining bayana. Kuyaw kung makitaan siya ni Boss Iman. Kailangan makakita akong kalutsan pa ingon soda. Subayon ko kining paril sa kilid sa sapa sa ilang dayo sa bahay. May lutsan na din dapita pa ingon sa luyo. Usa man ang naa sa suok sa tanong. Oh, motor ka na? Oh, Dorina, ako ni. Si Joseph. Ay nanig usbaha, Joseph. Oh, Ayaw na gyud pagsunod ako. nabalaka lang ko nimo. Unsa man ang... Oh, motor ka nang nasa ilawom sa tanong. Oh, og posible nga ang tag-iya ining motor. Mao ang nagpakaroon inon nga pulis nga nagbantay nako. Ha? Kinala makitaan ko ang tag-iya ni ining motor. Unsa? Diya ka lang ha. Ayaw na gyud pagsunod pa nako. Bantayin ka ng motor. Oh, ha? Gamay na kayo ng agyanan din sa luyo sa paril. Oh, taas-taas yun ang paril ka. Ilisip ka katon. Pero, kailangan na makakita dyan kung agyanan pa ingon sa luyo. Oh, uy, unsa man ang naa sa unahan. Oh, gate ka na. Gate ka na. Gamay nga gate. Oh, gate ka na. Ugit kini sa bahay sa doktor. Kakahuyan na sa soda. Dili juga makasudi ni mong gate. Dako ikandado. Naglibot man din sa dakong bahay kining gamay nga agianan. Asa makakinimos ko? Oh! Usa karon ka naas. Oh. Sapa. Sapa ka nang naas sa ubos. Naabot siya sayag sa suga sa susabay. Sapa. Sapa gyud ka na naa sa luyo sa bahay. Oh. Tunay naglihok sa unahan. Pitpit sa paril ibabaw sa sapa. Oh. Tao ka na. Oh. Tao gyud. Hoy! Nag-unsa ka niya! Hoy! Oh, may tao. Yan lang makasibat ko. May nakita na ako. Asa mo kakusang ko kining gamay nga ganan. Ay, mabantay ko. Kipasig mahagbong ko din sa sapa. Oh, dili. Siya ka na. Si Salome. Honang! Oh, gimabutan ko niya.
Panuway! Panuway! Nakapantay sila! Kailangan makabiyan ako din eh! Asam ko ining gawas! Dili! Dili! Wala ko laing mahimo ini! Muambak na dyan ko sa sapa! Ha! Dili! May ambak siya sa sapa! Oh, tuwa na. Naanod na siya sa tubig. Kinsa man yung katong tawana. Nganong may ambak pa siya sa sapa. Ug nganong may sud man siya inimbahin na sa luyo sa bahay. Murag butog ito sa amas akong nabati kanina. Hay naman ka si Dorina. O pa man siya mabalik. Siya kang nagpabuto sa armas. Dautan siyang tao. Oh, ha? Ang lalaki na pagkaroon inon nga pulis. Dili siya pulis. Kung dili, dautan siyang tao. Hay naman siya. May ambak sa sapa. Sa luyo sa bahay. Unsa? May ambak siya sa diyang akong gipahunong akong gipabutan. Buti pa sabot. Gadautan siya. Dorina, kinahanglang makabiya ta din eh. Natultula na sa mga daotang tao kining atong bahay. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!